Taod-taod nang maningin ako sa inyong pamilite. Wala yun, huwag ko dala kwarta yun. Na, usaon man na ron, makatapal ko ano mong style ba? Ya, pwede, sabak na lang ko sa imo ha. Para makalibre ko pliti ba? Maramaa di aning konduktor tadi oy. Okay ra imong plaster di Adam. Okay naman, ay hait gamay. Yahayaw nakasabak pag pasahero. Pamilyan lang. Dayo na. Dayo na. Dayo sa iyo, ayo. Larga yo. Bol. Inong mututo ka mamugna ko kalit. Sa imong smile makahat ng tagpilit. Di masabot akong pamati kay lagi daw gikilig. Yo, basta na pasero niya sunahan yo. Mga doy. Grabe ka stricto, mura magwapo. Dam, asa mga dam? Ay, diyan ako sa Cagayan niya. Ay, yan. Taod-taod nang maningin ako sa inyong pamilite. Wala yun, huwag ko dala kwarta yun. Na, usaon man na ron, makatapal ko ano mong style ba? Sayang, sabi ano mong kapaha. Yummy. Ya, pwede, sabak na lang ko sa imo ha. Para makalibre ko pliti ba? Oh shit, not good. Sige, saba ka kay. Layo-layo pa bang biyahe diya kay. Mag-adugay kasi mong lingkuranan, magkadakoy mong biyahe ba? Sabak na. Ayun na. Sabak na diriya. Yo, pasabako na ako ni yo ayo, way kwarta yo. Mia. Maniac! Jong, kaya bahala na Jong, usa di lang malugi Jong. Ay kabala kayo, di man ta malugi aning trabaho ayo. Maka kwarta ba ta? Makapalami-lami pa ko diri ah. Huwag naman kakadya ah. Tagam ni mo na kay wakay kwarta. Ako dra ya. Asa naman ang konduktor diha ah? Sila nagsabak-sabak, malino na sila diha. Okay ra imong plaster di Adam. Okay naman, ay hait gamay. Oh shit. Ay, okay lang. Wala na, kuya-kuy na to gamay be. Marama jud kanimo konduktor ya ba? Maramaa di aning konduktor tadi oy. Maniac! Yahayaw nakasabak pag pasahero. Sana all. Duda jud ko ani ba murag naagi mahitabo nga di maayo. Sige ragtis niyo, masig magtinangan ni unya banta lang ko sa kuwang buhanga ka. Way bat sino? Kapara na ko na. You are my honey bun sugar. Ay, diha na kuya. Diri ra ka? Sige. Salamat kayo. Yo, nawag na sa pasahero yo. Sige. Ay kabala ka o puhon kanang wag gani kay pamasahe ha. Andam ra ko musabak sa imo ha. Medyo bay nakinamber dira ah. Ya time sa iyo ayo. Wala na lay kunta ka. Oh, tara. Larga yo. Kumusta tong kita da Jong? Wa ta malugi. Wala yo oy, awang kwarta diri yo. Asa ni kwarta urag wala man lagi. Oh shit, not good. Yo, namaramaan ta sa pasahero yo. Kung marama ang konduktor, mas marama ako. Na? Hey yo, mga adlaw si Dadanan Bayano, kauban ako si Paploy, naana po may buhol. Dire na po may magasik sa among kakatawanan ng mga binuhatan. Dire na po may mag-shoot kay
nabalitaan na mo daghan daw kayo gwapo nga destination nga laaganan diri. So gusto na mo ma-experience po ang mga laaganan diri sa Bohol. Ang kita-kit sunod videos guys ha. Og amping mo permi. God bless. Shit.